계절이 저물어 갈 때 생의 끝에서 온 산 울리는 붉은빛, 그 거룩한 합창, 자기를 태우는 노래. 오래전 그날 아담과 하와 금지된 열매를 먹던 슬픈 날, 영원이란 말은 흩어지고 평생이란 말만 남았던 그날, 끝을 깨달은 어린 잎들의 간절한 기도. 나무의 기나긴 세월도, 꽃들의 화려한 순간도, 밤하늘 밝히던 달빛과 별무리들도 꿈꾸지 않겠습니다. 부러워하지 않겠습니다. 꿈꾸지 부러워하지 않겠습니다. 하지만 한 번 겨울이 오기 전 한 번 생에 단 한 번만은 아름답고 싶습니다. 사는 동안 나도 한 번은 빛이 나고 싶어집니다. 마침내 허락된 어린 잎들의 가여운 소원, 마지막 떨어지기 전에, 마지막 작별하기 전에 짧은 생 허락하신 주님께 감사하고자 온 힘 다해 자기를 태우는 붉고 노란 거룩한 합창, 평생 한 번 자기를 태우는 단풍의 노래. 감사의 기도, 감사의 빛, 감사의 기도, 감사의 빛.
my eyes have seen the King. I must tell all the world, worship Him. In all the nations, in all the world, where He sends me, yes, I will go. I will go where You lead me. I will go where You lead me. Who will go for us? I will go. I will go where You lead me. I will go where You lead me. Here am I, send me, Lord. I will go. I will go. I will go. Who will go for us? I will go. I will go. I will go. Here am I, send me, Lord. I will go. I will go. I will go. I will go. Sukad ako na ibalik sa tiilan sa Ginoo. Kanunay kong malipayo, kay siya mitabang nako. Sa paglabay sa panahon, kay siya akong simbahon. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Gugma ang Diyos, ganti mauang kinabuhi. Karon nahinumdum ka ba sa imong pagkadautan? Napamalandong mo na ba nga si Kristo nahigugma? Karon naghinunsod ka ba? Dawaton mo na ba siya? Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Gugma ang Diyos, ganti mao ang kinabuhi. Ganti mao ang kinabuhi. Ganti mao ang kinabuhi. Teksto de ay nga sentro ni ining kaudtohon makita kini sa ikaduhan Timoteo 1 versikulo 7. Kay ang Dios wala maghatag kanatog espiritu sa kahadlok,
Huna-hunaa, gahom, ug gugma, ug buutan nga pangisip. So mao kana ang giingon ni Apostol Pablo pinaagi sa Timoteo 1 versikulo 7. Ug sa dili pa tong idukot tong ulo alang sa pagampo. Ginang Dios sa may kaos kita saan sa mga langit, ining adlaw nga igpapahulay o Dios samtang kami magatuon sa imong pulong, ang balang espiritu magapadayon sa pag-supply kanamo og espirituhanon nga kaalam aron usab nga mga pulong among mapatalinghugan o pag-atun-an mahiuyon kini sa imong kabubuton igonyon man maghatag kini namo kadasig sa pagkinabuhi uban diha kanimo. Salamat o Dios pagtubag sa pagampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Ug sa dili pa adunay mga istorya sa balaan nga kasulatan nga sa diin murag lisod kayo tuhuan nimo ba? Nakasuway na mo namoy nabasan sa balang kasulatan nga murag metaphor kay ba? Murag dili katuhuan. So una niini nakaila mo sa anak ni Haring David nga sa diin kaning anak ni Haring David mirebilde ni siya batok sa kuan sa iyang amahan. So sumala pa sa ikaduhang Samuel 14:26 pretty boy ang mga lalaki, so gwapo di ay. So later, when David had gathered his loyal supporters to take the kingdom back, Absalom fled the battle on his horse. But ang nakapait, samtang siya nag-drive sa iyang kabayo, nasangit ang iyang buhok sa kaning sanga, ug mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. So mao na nga, dili katuhuan nga, mamatay ra nga, nasangit ra ang buhok. May tag ang liog tuno kay makatuo ta nga kanang patay. But ang iya gyud nga buhok mo ay nasangit. So hinungdan sa iya nga kamatayon. So kung wala mo katuo, palihog lang pag-abli sa ikaduhang Samuel 18:6-33 na adira ang mga storya. So dili sad maayo di ay mga kaigsuonan kung atong dauton or magsulti kitag batok sa mga ministro sa Ginoo. So kay tungod adunay usa ka propeta samtang siya naglakaw, aduna siya mission, mao kini si Propeta Elisha, adunay mga gang, so kaning gang, adunay mga grupo sa batan-on nga murag gilibutan siya. Gilibutan si Elisha. Nga sa diin gisungog siya nga upaw. So dili ba ko ha sa lahi kuan. So gisungog siya mayong upaw. So ikaw kunoy libutan sa mga batan-on din magdungan og sulti og upaw. So dili baka ka maglagot ana. So apan wala naglagot si Elisha apan ang Dios misilot sa mao nga batan-on, mga batan-on. Og adunay usa ka bear, unsa nay Bisaya anang bear nga bear. B-E-A-R ba? Uso day gyapon na. So amo nga adunay grupo pos uso nga migukod sa maong batan-on. So wala gikuan sa storya kung namatay ba tong mga batan-on or grabe itong samad. So tungod kay gisuong pud sila. Kung dili mo motuo, ani apod mo kana ang Dios sa kanunay husto gayod. So sa wala pa kita magpadayon tuguting nga mobalik kita sa pagsugod sa karaan nga panahon. Kaya atong leksyon nagisgot man bahin sa mga hari-hari, di ba? So mausad nga ato sa pagatun-an karon, parte pod sa hari-hari. So dili tani mo'y ako ang napilian nga iwali unta karon. So apan murag kuwang man kayo ang panahon, mao ni nga kanilang ako napilian. So kay ang Israel human sa panahon ni Haring Solomon, so natunga ang Israel sa duha. So mao kini ang Israel or Northern Kingdom ug ang Huda nga gitawag og Southern Kingdom. So ang Israel, so kaning Israel gyud nga Northern Kingdom kaliwat na ni Ephraim. So apan ang Huda sa Southern Kingdom, so sa kaliwat ni Huda. So arita ni Haring Asa, so makita ang iyahang sugilanon, makita sa unang hari 15:9 hangtod 24. So naghari si Haring Asa pag 911 until 870 BCE. Si Haring Asa iyang gipalig-on ang influensya sa monotismo. So kaning monotismo mutuo og usa ka Dios. So mao kini ang Dios nga anaa sa langit. Human nga giguba sa iyang apuhan nga mao si Haring Roboam. So lain po tong Roboam, lain po ning Roboam. So si Haring Roboam, siya mo ay nakaguba sa Huda kay tungod iyang gipasud ang paganismo. So mao ni ang mga Hudiyo sa una nanumbayan lang og asa nga templo sila mosimba kay tungod daghan kay pagano nga pagtulon-an sa ilang dapit. Sulod sa 41 katuig nga paghari ni Haring Asa, iyang gipalig-on ang Huda pinaagi sa tabang sa mga propeta nga nagiya kaniya. So kani si Haring Asa matinumano ni siya sa mga propeta. So kaning propeta mura ni siya messenger sa Ginoo. Dili messenger sa Facebook ha, basta messenger sa Facebook.
So kun dili messenger siya sa Ginoo. So kani mga propeta mao ni gitugunan sa Ginoo nga mo'y motambag. So mao ni sila tigtambag sa hari aron nga ang Israel or ang Huda magpabilin nga magkinabuhi nga uyon sa Ginoo. Ug sa panabang sa Dios iyang gipalig-on ang iyang mga sundao sa tabang sa tribo ni Huda ug ni Benjamin. Samtang sa panahon ni Haring Sika sa Ethiopia, iyang gisakop ang gingarian sa Ehipto. So panahon ni Haring Sika sa Ethiopia. So dayon ang Ehipto ug ang Israel duol ra gyud kay ni. So gani sa unang panahon mulabang ra sila sa Red Sea. So mao ni boundary sa Ehipto ug sa Israel. Sakop sa Israel sa unang panahon. Ni Haring Asa si Haring Sika. So tungod sa mauna nga kung haduol de kita sa tiilan sa Ginoo, so ang Dios mangitag paagi nga kita magmadaugon sa kanunay. So gibuntog ni Haring Asa si Sika og nadestino sa Pilistia og nakuha ang mga bahandi nga nakuha sa Ehipto. So mao kini nga tungod sa pagkabildi ni Haring Sika, so ang mga nakawat nga mga kayamanan sa gingarian sa Ehipto gibili ni Haring Sika dito sa ilang tent ba samtang sila manong. So mao kadto nga nakuha kini ni Haring Asa. Apan ingon sugilo ni propeta Asariaho ang mensahe sa Dios, ang Ginoo na kanimo kung kauban ka o kung pangitaon mo siya gitugutan niya nga makit-an nimo. Apan kung biyaan mo siya biyaan usab ikaw niya. Kini mensahe gikan sa Dios, usa ka sinyalis alang sa usa ka kusog nga kampanya nga puuhon ang matag pagsubay sa idolatry nga nabahin sa yuta. Ang silot sa nga gipahamtang sa mga nasakpan nga nakalapas sa balang kasuguan sa Dios ug ang tanan nga nakit-an nga nagaalagad sa mga Dios usa ka hulga sa kamatayon. So mao kadto nga ang Huda, samtang ang Huda murag kusgan ang ilang gingarian, apan ang Israel sa Northern Kingdom nagmaluyahon gayud kay tungod ang Israel nagpabilin sa ilang pagkapagano. Samtang sa pagsakop ni Haring Asa, di ba nakuha mo niyang kayamanan nga nakawat sa Ethiopia kay tungod napildi mang Ethiopia sa gubat. Gisakop sa Syria, gisakop sa Syria ang Israel sa amihanan, ang sundao dali nga nagmarcha sa lungsod sa Rama ug kini nahimong bintaha ni Haring Asa ug gisakop niya ang lungsod sa Rama. Apan nasagmuyo ang Dios sa dili pagsalig ni Haring Asa sa Dios. Kay tungod ang Dios nagmando nga ayaw tabangi ang Israel. So dili kuno tabangan ang Israel. Kay tungod ang Israel nahilayo na sa tiilan sa Ginoo. Apan si Haring Asa iyang kuan ba ang ties nila nga isip kaliwat. So isip kaliwat. So gusto niya nga iyang luwason ang Israel. So gikan sa pagsakop sa Syria. So apan human ini, samtang nagpaduong pa siya dito sa Northern Kingdom, sa Israel, namatay siya human sa 41 niya katuig nga paghari sa Huda. So mao kana nga nakasubo nga ang mga taga-Huda siyang pagkamatay o gihatag ang labing himayaon nga lubong nga gihatag sa usa sa ilang mga hari. So kini si Haring Asa tungod sa iyang grabe nga contribution tungod kay iyang napalig-on pagbalik ang gingarian sa Huda, so gitagaan siya dako nga pagrespeto sa iyang kamatayon, sumurag ingrande gyuning pagkalubungan ni Haring Asa. Apan tungod sa ang kamatayon ni Haring Asa, sumala pa sa komentary sa mga rabbi or mga pastor sa Judaism. So ang hinungdan daw sa kamatayon ni Haring Asa tungod kay misupak siya sa kabubuton sa Ginoo. So adunay daghang propeta nagpakgang niya, apan nagpadayon gyapon siya sa pagtuman sa iyang kaugalingon. So adunay sa istorya kay murag nagduka naman ning uban. So dunay istorya, naibaw ba mo nga dunay tao nga namatay samtang naminaw suwali kay nakatog. Di mo matuwa na? Naisugilanon ang istorya. Samtang nagwali si Apostol Pablo dito sa syudad sa Eutychus, adunay usa ka tawo nga naminaw sa wali sa third floor. Third floor. So tungod sa iyang dugay mahuman og wali sa apostol. So si Apostol Pablo, samtang sa Apostol Pablo nagwali, so then seryoso guro kani muwali sa Apostol Pablo, nagduka. So ang maong usa ka tawo. Si Eutychus dayangan sa mao nga tawo. So dayon ang syudad dayangan Troas angan. Nakatug si Eutychus. Ambot di unsa puto niya pagpaminaw nga natagak man sa third floor. So namatay si Eutychus kay tungod natog samtang naminaw sa wali. But tungod kay murag na kuan si Apostol Pablo samtang murag guilty siguro ka nga mamatay nga nay namatay sa imong wali.
No. So bisag ikaw guro nga na mamatay sa imong wali murag guilty sa ka ba. So mao kini ang gibuhat ni Apostol Pablo, iyang giampuan og nabuhi og balik kini mga tao si Eutychus. So ang storya makita sa buhat 20 bersikulo 7 hangtod 13. So naa dira ang mga storya. So pero sa karon nga panahon ay magtugtog kay wa na rabas Apostol Pablo. Wa na makabanhaw na to. So magpaabot na lang tas inibalik sa Ginoo. So balik ta sa ikaduhang hari. So ang ikaduhang hari mao si Haring Jehoshaphat. So ang iyang ang iyang sugilanon makita sa ikaduhang Kronikas 17 uno hangtod sa unang kronika ay ikaduhang Kronikas Kapitulo 20, versikulo 1. O, taas-taas ang storya ni Haring Jehoshaphat. O, makita kini, kung gusto mo, mubo lang detail sa iyang paghari, makita kini sa unang hari 22, versikulo 1 hangtod 50. So, ang paghari ni Haring Jehoshaphat, nagsugod pag 873 hangtod 849 BCE. Iyang giorganisar ang gobernong sibil. So tungod kay murag aduna gyapon corruption sa iyang gingharian sa Huda, so wala siya nahimuot sa pamaagi sa panggobyerno sa pagbilin. Kay tungod ang gingharian, ang gobernong sibil sa Huda sa una nagsugod pagyod sa panahon ni Haring Solomon, murag dugay-dugay ng hari, daghan-daghan ng hari ba. Dayon proven na nga si Haring panggobyerno ni Haring Solomon pwede nga adunay korupsyon, pwede pod nga dili. So mo kini nga giusab kini ni Haring Jehoshaphat. So nagkuha siya mga hari alang sa pagtudlo sa kadaghanan nga mga tao bahin sa kasuguan sa Ginoo. Kay tungod aron daw mareporma ang nasod, dapat magsugod sa katawhan. Magsugod kuno sa katawhan. Mo kini nga mihangyo si Haring Jehoshaphat sa mga kaparian sa pagtudlo sa mga doktrina nga gitugot sa Dios pinaagi sa libro sa Talmud. So kaning libro ni Talmud, kaning mga libro sa mga propeta, o gingon man sa libro sa Torah or kaning libro sa mga balaod. Gibahin-bahin niya ang yuta sa mga distrito. Og ingon man iyang gibutangan og bansay nga administrador sa matag lalawigan sa distrito. So dili guro ni bansay nga administrador sa panguhag kwarta. Bansay ni siya sa pagdumala. Giorganisar niya pagbalik. So kay tungod adunay daghan nga mga balaod nga supak sa kabubuton sa kasuguan nga nasulat ni Moses. Og mao kini nga iya kining gitul-id pinaagi sa tabang sa mga propeta og sa mga kaparian. Giorganisar niya pag-usab ang iyang militar sa iyang kaayo nga kawani sa militar. Samtang ang Huda, so adunay threat sa Huda, bisan si Haring Jehoshaphat, Brother Karing, matinumanon sa Ginoo apan adunay dakong pagsulay nga midangat sa ilang gingarian. So ang kasikbit nga gingarian sa Huda kaning Edomites, Palestines, mga Arabo ug uban pa, adunay kasunduan nga ila sa kupon ang Huda. So ila sa kupon ang gingarian sa Huda. Then ang Huda gamay na kayo kay natunga god. Natunga ang Israel sa north og ang Huda ang Southern Kingdom. So gamay na lang ang ilang gingarian. So mo kini nga si samtang sila bag-o pa sila naka-recover ba sa tungod sa grabing corruption sa unang panahon. So bag-o pa sila reforma, bag-o pa sila nakabawi sa income ba silbi sa mga tax sa mga tao. Bisan pa man niini nabalaka si Haring Jehoshaphat. Sumo kadto nga samtang si Haring Jehoshaphat naglingkod sa iyang trono, nagunaw na siya nabi siya nabuhat nga sayop sa Ginoo ngano nga aduna may dako kaayo nga grabe kayo nga pagsulay. So dagko god nga mga gingharian kasikbit nga gustong musong nimo. Sumo kini nga si Haring Jehoshaphat nasuko usab sa iyang kaugalingon kay tungod iya pagtuo nga tungod daw niya mao nga na tungod sa iya dahong binuhatan, so isa iyang sayop na murag anaa sa peligro ang katawhan sa Huda. So mo kini nga nangayo siya og tabang sa usa ka propeta kay tungod aduna pud ni siya nabuhat nga sayop si Haring Jehoshaphat. So sa panahon ni Haring Ahas giingnan sa Ginoo si Haring Ahas pinaagi sa usa ka propeta nga dili kamo makig alyansa sa Israel. So apan
ang gibuhat ni Haring Ahas nakig alyansa iya panggitabangan ang Israel nga mobalik ang kagawasan. Si Haring Josaphat so kasunduan siya sa hari sa Israel, mao kini si Haring Jotam sa mao nga panahon. Nagtukod sila og usa ka dako nga dunggoanan sa mga barko. So dayon ila daw kunong tungaan ang halin. So di ba namnay murag taripa-taripa kung adunay moagi nga mga barko na modunggo sa mao nga dunggoanan. Ila daw bahinan ang halin. So ang Dios wala na himuot sa gibuhat ni Haring Josaphat. So mao kini nga iyang nauna-unaan nga ang mando sa hari nga dili daw katuoyon sa kabubuton sa Ginoo nga maong iyang gibuhat. So mao kini nga sa wala na dugay nahuman pagbalik si Josaphat sa Huda. So nabungkag ang ilang alyansa kay tungod nagbuhat og pamaagi ang Dios aron nga dili magkasinabot. Kay tungod ang Israel pod aduna poy dako nga threat pod. So aduna poy dakong gingarian nga mosakop sa Israel. Dayon ang Huda di pod sila katabang sa Israel kay tungod naapoy peligro pod sa ilahang gingarian. Gilibutan sila sa mga kasikbit nga gingarian nga gustong mosakop sa ilahang nga gagmay nga gingharian. So mao kini nga nagampo si Haring Josaphat. So adunay na nakaabot sa hari og sa mga tawo pinaagi kang Jasael o sa kalibita nga gikan kaniya ang espiritu sa Dios. Gitagna sa propeta nga hingpit ang kadaugan. Kay ang pikig-away dili kuno sa Huda og sa mga kasikbit nga gingharian. Kundili ang Dios ngadto sa mga kasikbit nga mga gingharian. So mao kini ang gibuhat ni Haring Josaphat, nagbalata sila. So ang tibok Israel nagbalata. So dayon ang pagbalata sa Israel lain ni ilang pamaagi. So kay ang ato ang pagbalata maura gyapon atong sinina. No, di ba? Maura gyapon. So sa ilaha kung sila magbalata, magsulob sila og bisti nga gibuhat sa sako. Kuan ba nagbisti nga gibuhat sako? Ha? Murag maugro na. Samtang si Haring Josaphat nagbalata ang tibok Israel kay tungod apil ang sundao. So murag giapil nila ampo ang sundao nga giahan sa Ginoo. Apan pag-abot sa boundary sa Israel sa sa Huda, sa ilatang gisabutan nga kuan ba kay sa una sabot-sabot pa man ni asa ginubatay. Sa una magsabot-sabot asa dapita nga lugar magubat. So pero sa karon way kuan ditso laghog og kuan. Dito lang hug og bomba. Og pag-abot sa Israel, pag-abot sa mga sundao ni Haring Josaphat dito sa lugar mismo nga ilahang gisabutan, wala na sila kontra. Wala na sila kontra, namatay na, nahumalang gubat, pa sila naabot. So mao kana nga ang Dios motabang sa katawhan nga kung anaa kita mutuman kita sa kabubuton sa Ginoo. Sumata pa sa sinulat ni Haring Solomon sa Proverbios 3 bersikulo 5, sumalig ka sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing og ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga pagsabot. Mao na nga dagan nga ang mga hari sa Israel nga tungod ilang giuna ang ilang kaugalingon nga panguna-una kaysa sa tambag sa Ginoo, mo'y resulta sa ilang kamatayon ni Haring Uzias ug ni Haring Ahas. Mao kana nga kung kita magkinabuhi, dapat mangayo kita og giya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Ug ingon man sa Proverbios 9:10 nagingon, bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kabot, buhata kini uban ang imong kusog. Apan ang maong kusog mao ang Dios. So mangayo kita giya nga pinaagi sa ang kusog nato mao ang Ginoo nga mo'y magagiya sa matag usa kanato. O kamo magapangita kanako o makakaplag kamo kanako sa diha nga kamo mangita kanako sa bug-os ninyong kasing-kasing. Mo na usahay maghuna-una sad ta nga aduna poy mga pagsulay pod nga modangat sa tong kinabuhi. Nga aduna tay pangayoon nga ampo murag dugay pud tubagon. Nakasuway mo na. Napay tao din he. Napadi ay. So dapat kinasing-kasing kita nga mangayo sa Ginoo. Kay tungod kung mangayo ta din adunay pagduha-duha, magduha-duha pod ang Ginoo sa paghatag. So mao na nga dapat dili wag tangon nato atong pagduha-duha sa panahon nga kita mangayo sa Ginoo. Sa Mateo 6:33, apan pangitaon tauna ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. O kining tanan nga mga butang igaduga nganha kanimo. Sa Mateo 22:37, si Jesus miingon kaniya, igugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing
og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong huna-huna. So atong mainumduman ang mao nga mga teksto sa panahon ni Job. So di ba grabe kay pagsulay ni Job? Nakaila tatanan ni Job, no? Kaila ba tatanan ni Job? Nakaila. Grabe kay pagsulay nga midangat sa kinabuhi ni Job. So apan si Job nagpabilin gyapon nga malig-on sa pagpangalagad sa Ginoo og ang resulta ang Dios mipanalangin niya. So ikaduha ka bisi sa iyang panalangin nga nadawat kaniadto. Sa Marcos 12:30 og gigugumaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag. Sumao gihapon. Sa Lucas 10:27 og siya motubag nga nag-ingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing. So daghan ang mao nga atong isintro ang Dios sa atong kinabuhi. Mao kana nga kung ang Dios atong isintro sa atong kinabuhi, so makakaplag kita og pirmi nga kadaugan, sama sa kadaugan nga wala dama ni Haring Jehoshaphat. So si Haring Jehoshaphat nagproblema na niya unsaon niya pagpildi ang gingharian nga gustong musakop sa Huda. Apan pag-abot niya dito wa na siya kontra. So namatay na. So mao na nga kung adunay problema nga modangat sa atong kinabuhi, dayon anaa kita sa tiilan sa Ginoo, ang Dios lamang mo'y mosulbad sa atong problema. Mao kana kung pag-ampo nining kautuhon ug ang Dios sa kanunay magauban kanato. Come we that love the Lord, and let our joys be known. Join in a song with sweet accord. Join in a song with sweet accord. And thus surround the throne. And thus surround the throne. Let those refuse to see who never knew our God, but children of the heavenly King, but children of the heavenly King, may speak